DXDC Radyoman Report. Gipangayo sa Task Force Davao ang kooperasyon og pagsabot sa publiko sa mas gihugtan pang seguridad sa Davao City subay sa pagpamaumbang nahitabo sa Marawi City, Lanao del Sur nga nikutlog mga kinabuhi ug daghang mga samdan sa terrorist attack. Gibutyag ni Colonel Darren Comia, TFD Commander, tulo ka layer sa security checks ang ilahang gipatuman kauban ng Davao City Police Office ug Public Safety and Security Office. With what happened sa Marawi nung isang araw, nag-double up tayo ng ating mga security protocols and security measures, lalong-lalo na sa mga entry points natin. In fact, naglagay tayo ng dalawa pang additional fixed checkpoints sa ating mga land borders, especially sa land borders sa north. Meron tayong bagong, ito na yung fixed checkpoint sa San Isidro, sa Bunawan, and one is in Dakudao, Kalinan. This is to really strengthen, heighten yung alert natin, yung border check natin, border control points natin. Para nang sa ganon, walang talagang makapasok na kahit na anumang bagay, items, illegal contrabands, and even yung mga may masamang balak. Gidoble pa sa mga sundalo ang pagbantay ug pag-inspeksyon sa border, entry points ug sa sulod sa dakbayan. Nagdugang pod og fixed checkpoints ang TFD sa San Isidro, Bunawan ug sa Dakudao, Kalinan para mas masala pa ang tanang mga tawo ug dili gayon makaabante ang mga terorista. Walay direktang threat ang syudad apan wala magkumpiyansa ang tanang mga security sectors kay naka-red alert ang syudad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Amy Ginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.